Guys, good morning! Ani guys, mag-uban na sa takarong buntaga guys. Ani ako kanta guys, aligri ning kanta guys para sa inyo ani guys. Okay, unang tanong ko sini ni Max Urban guys. Okay. Sa unang pagtanaw ko sini, ako na ignorante. Kay singalan bakad tumangit-ngit man bisag udto. Ako kalit na tingala ni atong salida kay dito sa tilunhas kang daghanag yung letra. Unya mitungha si gwapong lukso sa dakong bato. Perti ko gyud nga kulba kay milanit sa pistola. Unsay nakaunsa buang nga kami may giatubang. Iyang duha ka pistola ako maoy gitiunan. Girakrakan kaming tanan, sunod-sunod daw masinggan. Nahadlo ko nga maigo mikuber kosling kuranan. Nangabot katong mga Indian nagpaboto silang tanan. Miabog katong ilang dalan mga kabayo nagdagan. Gipusil nila gustong patyon katong kaubuing bungoton. Misamot ako kamang kay simbakog hitap singan. Woo! Right. Woo! Pagkulong sa buto-buto, mito'y hakaw ako. Naulaw lang yung taon ko kay gitanaw sa mga tao. Dunay tren na nagdagan, diri ka na mo patubang. Mikurog ko sa kalisang basi, ako hidam agan. Mikawas ko sa lingkuranan, mupauli na lang. Nangita ako sa pultahan, kasilyas na sudlan. Kasing giton akong tabang kay ang tren doon na lang. Bahala nagsukarap, mikaratil akong dagan. Unang pagtanaw kong sinidi ko hikalimtang. Okay guys, thank you.